magpapot massage ko kay Tanisa. Shout out man. Yan, pot massage guys. Dito, diri sa Plaza de Vistoria. Lami kayo yung massage guys, oh. Ah. One hand circular na siya ba? Lami ba na imong stroking ba na? Musgan, makikaban. Inana ang una sa imo. Try. Dili na ning subayon sa iyang akuan. Kani ba kani? Yeah. Then dili na sa bangka. Magtibanday ka rin yung mga akuan mo. Yung mga gahi-gahi. Yurik ba na sa bang? Hindi, frozen. Russia na. Bossing siya sa na Masilios. apoy, mabasa, ang tiit. Sakit niya siya. So, kuan. Malami kayo. One flow lang ka. One flow lang. Ano na sa babaw? Pagpatani mo. Mabaw. Pagbalik mo. Foot massage guys. Lami kayo guys. Relaxing kayo guys. So, ganang circulate na imong blood guys. Turun ko biyak mo lang sa reflex. Ikaw? Dugay-dugay na. Oh? Ano nakasulan? Okay na? Trusty ako ko reflex. Ano ba? Hindi ko kalimutan ang imong panban ba kaya naka-live. sa YouTube ko nag-live. May nananao kay wa mo ko nag-1 community. Gusto na nga po yung Japan. Solar plexus. Ah, no. Lungs. Hindi na lipat. Ari solar plexus. Dili sa large intestine. Jaman banda. Small intestine. Maulo ko sa masayista guys. Ha? May flow. Oo nga. Ah, to banda ban. Kana. Kidney? Dili. Kuan sa kanang pa. Kana. Dapit sa kanang kuan. Ipat mo ka. Mga liver fat. Dami mo kayo na imong tusok-tusok eh. Nangron! Yabi nangron oh! Yung kasamaan ko guys. Nara ang tao! Wala. Sinunod na naka-live ko YouTube. Nango! Oh. Murang tainga na paan? Queens. Sana siya? Sinus. Ah, sinus lang. Headache ni Dayan. Sinus head. Labi kayo. Sa iban. Ako di ko kapamuray sa kalipuan. Kailangan ko kumagtuon. No? Kailangan ko kumagtuon. Enhancer pa manggod ta. Sabihan na imong stroking ba na eh? Oh? Wala kagakuskus ka galaba ba?
Abot ko na siya dito kaya may mga points na mga diri sa ano pa. Tendons. Sa diri kani. May mga points na. Akong i-focus ang tiil ha. Gamitan ni mag ironing no. One hand circular. Lami kay paminaw sa ironing nimo day. Guys, ako rin. Ringing. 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 Higa. Ringing. Praying hands. Praying hands. Prito Ricardo si Vanessa. Gana na eh. Dapat kayo na imong style. Basunod. Kumatanda. Huwag ko rin muna ulit. Ikaw kabalo sa imong teknik. Nalamig mo kayo sa mata na. Dapat kayo paminaw ng bando. Asa na yung style ban pag massage? Chatso? Dapat kayo pa. Ang back mo sa sultan ticket. Low. Mala. Sa likod? Sequence sa whole body nga na. Sultan ticket. Sa tuel pa lang ka. Ano mo din sitting? Lahi mo ng kuwan. No? Lahi ang mga sequence mo magamit mga stroke. Wala na sakit. Eh. Be, salamat. Massage, ma'am? Ayan, saho. Tara ba eh? Kasi nag-massage. Undangan na yung mga yung saho. Ali, ma'am, bae, ma'am. Ali, bae. Ah. Ay, okay. Manisang tata. Makilawan niya akong umiga. Dahil, karoon pa ako kamasad sa inyong picnic. Ingat kayo. Una, sakit. Pagkaroon, medyo. Iban, una, hindi sakit. Hindi katugay ka. Hindi ka masan ka sakit. Baliktad. Kaya properly mo nga kuhan. Kita nang mag-flow parang yung mga kuhan. Dugo. Mag-circulate properly yung dugo. Tapos hindi po ka mabunod. Hindi na. Ma-relax yung mga Lamig ka na lang ako ni mong kano, iron.
maano siya, mamagaan iyang Lami na kayo ba? kuan. Makabungkag mo gud siya mga frozen. Wala na. Oh, wala na. Wala na kami makeup. Hi, ma'am. Giselle. Lami kayo. Vlog ka, ma'am. Oh. Shout out sir. Ito si Sir. Oh. Hi. Wash out Ah. yan. Naka-YouTube ni Sir. Hi, mo ba? Wala, sa tanan. Gosling. Ma'am, oil-based perfume. Bulgari, Burberry. Encanto. Encanto. Eli ka perfume. Editor sa Akan kayo make mga klase-klase. Ikaw, Day. Perfume, Day. accounting. Oh, hindi. Si ma'am, mahilig yung perfume. Snapping. Okay. Ma'am, pwede kong patry. Kami explain si ma'am, babuyo. Ikaw na ba, Day? Try mo mo, Pili Burberry. masusuka. Sige, try sa akong Burberry. Ikaw, ma'am. Maligyan din siya og perfume, guys. Oh. Hi. Nasa Plaza Divisoria. May mga nangita og mga oil-based perfume, guys. Oh, yan, guys. Pay balo. Comment lang mo kay ma'am, ha? Sayang video. Oh, comment lang, guys. So, kailan mo ano niya, guys? Ano ba? Ako na, ban. Labi, ban. Naulaw na kong daghan. Wala pa ni akong patos. Try daw. Duha, gid. Burberry, ma'am. Hinahanbak. Buwan, gid. Okay na siya. Si Siro. Ayan. Ano, mga cool na mga kuan. Mga cool na mga So, hilig ka video ng malaki, ha? kulang. Kulang siya. Light mga Lunal na ako na ban, ha? Hmm, Nidako. joke lang. Nidako ba, nidako? Yan, guys. Agoy ito, ara. Ang unang salta. Masarap. Yan. Kani ma'am, Dolce and Gabbana light blue. Hirap. Dolce and Gabbana light blue. Sana ko ito. Na lang. Siya no? Ay. Isog man, isog. Isog man, sir. So, Ayan, baligya, guys, oh. actually, tester ni ma'am. Lagi balik yan. Guys, nanay sa Plaza Divisoria Primente ka ni si Sir. Oh. Yes, halos sa gabi inyo ko si Ayan, shout out. Sa imong kuan nga lang, sa imong Wala kuan. na ko dire kung mamisita ko sa inyo. Pero, Para si Sir, oh. Nagkuan muna tayo. hello po. Hi. Wash out, yeah. Was out na siya, guys. Pakto, Banisa. Marag na ulaw na kong daghanan ni Banisa. Dili kayo, karon pa ni balik kay busy og massage. Nagpasaringan eh. Isa rin guys na kayo. Laga ba? Gasa ka ma'am. Gasa na ka na. Ito parang mga mundo. Ala, Ikaw ito ako nakitaan ba? ada pit sir. Sa mall sa Kuwan. Sa Aurorama. Kami smile buyag. Kagana ni sultihan na sa'yo ma'am no? Kami na yung bana doon yung mama. Binata pa ka sir? Ha? Binata pa ka? Hindi ako ma'am. Pero wala Ay, ko wala. buyag. Amin yun na pero kay uyab. Ah, ba. Video pagit. Shout out sa iyang asawa ni. Oy. Wala sa kanang uyab. Taga Surigao ko mama. Barubo. Pero buka. Toro imong asawa dito. Ako pag-iiyari dito. Shout out sa iyang pamilya. Ay na. Ulit na ko diha. Gabi, di ko alam sa ma'am. Georgian Ice. Ha? Georgian Ice. Giorgio Armani. Ice. Ice. Grabe. Babae na. Oo. Kuya ano. Hindi ko nila. Ano? Ni Giorgio ma'am, pero Armani. Hindi tayo ba? Sweet type siya ba? Mm. Sa pelain, sinapa. Bro, sinapa ito. Masugod sa tumoy, good. Nagmayroon mo kami na lamang eh. At kikay siya, may butilya kayo. Ako lang ko straight. Burberry. Encanto, Ferragamo, Heaven, yeah, Armani nga women. Miya na ba?
Ayo rin mo sa minasahan diri ba nanay mo. Kalau makita. Gamitan gini mo kuan no? Ano? Ako na ni sequence. Dami Ilang kayo. ka ni Heart ko bang ilista no? Muna yung gina-promote na humot ng Chanel number 5. Sa kuhit lang nga gamay. Sumota. Kani ko kanan ko palit ko. No. Day. Argi gumot. Pero di ginahan si mama na kay cool man niyang niyang hiling ka naman. Kaya mamayag bilang kapan. Turun daw bi. Ganahan ko. Best gina. Massage sir? Rato ni ma'am. 180 pero nag-promote. Utang na. Utang. Nay dako anak. Kasi ma'am. Ako dia marot na. Lami man gudang dako. Pero makanay sa ni control ni mo kasi sa spray. May roll type na siya ba? May road type pas sa road. Di ba? Ah, bisa paspasan niyo mo. Makontrol gid gyapon. Sa spray bakit pag isa ka bislitan pa Sa amo mga masay gyud kay bawal ang mga pabango. mga Mga sin kay mahilo niya amo ang client. Wala. Labi nag mga strong mga Lang- lang- perfume. Pagos gali ni na. Sa pagos. Stira ni mo. Ano intestine. Mas ang wapo siya mama, mga mayag lang ma'am. Kay Malibong among customer. mga amang nito, suki mamalit. Suki mamalit. Massage ba? Nakas picture na. Ka-selfie mo ko kami siyempre. Bakit sa mga social media ba pa-promote sa product. Asa na pa ko mga amigo. Para, alam nyo gani no? Wait, Sakit sa gito sa Famous. sinus to. Ay, grabe. Okay, toraban sakit kayo. Sana. Famous gani. Kailangan na buwak ko no, or na. Iko na siya masan. Ang gawas ako hangin ba. So, nakakonect ka na sa organ, no? Mga point-point. Yes sir. Pamasas na saya sir. Put Bawan put mo. reflex lang sir. Gawa naman mag-massage. Plano nung gawa na. Okay. Ano sa mga... Dili na sir sa among clinic sir. Pwede ra kalingkod diri oh. Ano mga discount? Oo, pwede ra. Grabe may discount. Ang shopping sa mall, may discount. Bayad na yun. Sakit sa gid akong sinus banda ba? Sige ka. Wala man ko. Sige. Ito. Ang sakit gid siya. Wagi kay ka po yan. Agadlaw mo din, ma'am. Oh. Gabi mo din. Oh. Same lamang bukol ko sa unahan. Nagaparawan mo ko sa ila. Kwentang adlaw, pag kaning gagmay lang, pwede rin sa kwentang adlaw ni or babala, bila yatag niya. Asa to ko ni heart kani? Vintage. Hindi mo na ma'am. Original ni. Ay, original, ginamam, dili na imitation, kaya kung imitation na, nagibutangan, ginang Chanel number 5. Anong takasang factory yung mga unang nawala ko 4 days, kaya dito may Cebu, anniversary, 8 years, ang company. Kanya na bansoy. Araw, vlogger po ko eh. Suot po may mga kuhan ko mga eh. Ito ako, napoy nag-vlog dito. Kaya na lang eh. Advance na ako. Ano na, mga product ko. Sulod sa factory niya. Lagi ba? Digit sa kuan. Lagi kung kaguloy mo factory, hindi siya yung nag-angkat lang eh. Wala, may nag-rebranding. Mga gina. Okay ra. Pila ni nani? Itira na ma'am, kasya ni mo, 50 ka na. Para alis ka. La. Kung mo puna, nga mo. Pila na kung nabuwakan rin ma'am, nga na, maligid. Kung kaning dako, wag siya nabuwak sukad. Eh, fiber gilag kahi, hindi gining dako. Hindi gilang nipis siya gamay. Siyempre, gamay naman po siya. Ay, kaya patumba na. Lagi. Tumbahan na, paliting. No, nice man. Kamay lang. Unique ni nagbaho. Inahan Mix kasama. mo ba? Mut kay ni do, pero pang lalaki man eh. Lalaki mo siya. Rocktar New York, ma'am. Basta- Familiar ka, ma'am.
Pero mas gusto ko pang lalaki ba? Dili, pangit. Pangit sa babae. Pangit sa babae ang kuwan. Pabango. Pa-perfect kung lalaki, ang lalaki lagi po yung dole sa inyo. Okay, ako mga customer side, pang babae lang ginapalit. Kaya mga lalaki na mga customer, pang babae lang ginapalit. Kaya yung na-attract to mga babae. Di man po, ganahan. Ang lalaki, ganahan mo po sa pang lalaki nga pabango. Di man pang babae. Sada sara. Ganahan ko siya nga mo eh. Uy, mild na kayo yan. Napay lakos to. Ang gamit ka ron. Ano mo yung marag kuwan man ba? Nagit na na. Nantak ba? Bang babae ni? Gali. Lalaki na siya, pero mild siya. Light ba? So, once light siya, yun, mahimo siya unisex. Pwede babae, pwede lalaki. Di dako anak. One dako na kumang nako straight. Pero, sumuton na ka. Apa mo koy dako nga pabango eh. Ikan Naalala sa. siya mong kuhan. Tadlo. Ay na lang ihalo ang kulog. Ikini mo na masimutan mo sa'yo na. Hindi, kailangan ka siya mga pahid gamay. Hindi mo adjust. Hirap mo. Kulihan na, hirap mo ba mo? Massage? Oo. Practice pa ko. Yar. So ito, may kayo sa mga point. Ay, kiskulahan. Yun naman, no? Practice yo. Ikaw, ma'am, pila na ka years nag-massage mo? Na, sabay mi. Tanawa, ra. Hindi gusto mo kayo nag-chiga massage ah. Okay na ba? Thank you. Dito sa Tumoy ba, kaya kayong tao, no? Sa may Mercury. Oo, dito. Aw, area-area, gid mo diri lagi, no? Kaya mo gusto meron mga gid. Pero gusto. Set out kay Ban. Human ako massage. Dali lang to. Dali lang. Mga pilang minutes lang to ba? Na-try ni mo ang lakos Ang spread. good, dali give lang, ipaspasan Kana amot ko na may kanto. May kanto ka. Nara siya mong kuwan mo. Kaya na lang ipanipsa sa sagol na ba kay diya ragya po nimo gina kuan man. Ah, di ko ganahan sa amin pa eh. Hindi sa kayo. Nakahilo. Ikaw, Day. Oh, ginahan ka ni. Kasi try it. Dire na po niyo sa baligya ni Sir. Gamay. Ato na yung vlog, be. Yan. Kani guys, samot kayo. Basta i-direct nyo, may Set sugat heart. diba? Eh, naman Hindi siya. kasi nga na. Ano yung ginahan? Kuha na maganda pa ng mga Sweet Ito kayo yung bisin gusto. mo kuan ko. Sa klase mo. Kaya na, babante ko ka na. Suda, pangitaon sa hilig mo. Parang blue, parang mga blue. Ay, Gucci siguro, ma'am. Ha? Hilig ko Like ka. itong Hilig ko cool ka water. Gucci. Cool water. Cool linen. Pang men lang ako. Yan, mali. Kana. Cool na. Pero is, ano siya. Ay, Gucci. Mana ko sa vlog.